Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw sa Hunyo 25 mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ayaw pagsulti ug makasamad o makapasubo. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ug 11 nga nagingon, kay ang buot mahigugma sa kinabuhi ug magtan-aw sa mga adlaw nga maayo ug nga niya ang iyang dila gikan sa dautan ug ang iyang ngabil aron nga dili kini musulti og limbong. Maglikay sa dautan ug magbuhat og maayo. Pangitaon ang pakigdait ug sundon kana. Kung ang mga ngabil kanunay nga gibantayan aron nga walay limbong nga makapahugaw kanila, daw unsa kadako sa pag-antos, pagkunhod ug kagul-anan ang malikayan. Kung kita dili musulti og makasamad o makapasubo, gawas sa gikinahanglan nga pagbadlong sa sala, aron nga ang Dios dili makuhaan og kadungganan, pila ka dili pagkasinabot, kapaitan ug kasubo ang malikayan. Kung kita magasulti og mga pulong sa pagpadasig, mga pulong sa paglaom ug pagtuo diha sa Dios, pagkadako nga kahayag ang atong igabanwag ngadto sa mga dalan sa uban, nga igapakita sa labing masanag nga mga bidlisiw nganha sa atong kaugalingong mga kalag. Ang plano sa kaluwasan sama sa gipadayag sa balaan nga mga kasulatan magaabli og dalan diin ang tawo makakuha og kalipay ug magapataas sa iyang mga adlaw sa yuta. Maingon nga magatagamtam sa pabor sa langit ug masiguro kanang umalabot nga kinabuhi nga magasukod sa kinabuhi uban sa Dios. Daghang mga tawo ang nagabagulbol sa Dios tungod sa kabalaka ug kalisod nga ilang ginaantos. Bisan kung kini ang sigurado nga resulta sa ilang kaugalingong binuhatan. Daw gibati nila nga ang dili maayo nga pagtagad kanila sa Dios bisan kung sila lang ang responsable sa kadaot nga ilang ginaantos. Ang atong buutan ug maluluy-on nga langitnong Amahan nagahimo og mga balaod nga kung sundon makapalig-on sa pisikal, mental ug moral nga kahimsog. Ang Dios nagapangita gikan kanato sa pagpahiuyon sa atong kaugalingon nga pagbuot ngadto sa iya. Apan na siya wala magahangyo kanato sa pagtugyan sa bisan unsang butanga nga mahimo makaayo sa atong kaugalingon kung igapabilin. Walay usa nga magamalipayon samtang gigahin ang iyang kinabuhi ngadto sa hinakog nga katagbawan. Ang dalan sa pagkamatinumanon ngadto sa Dios mao ang labing maalamon nga dalan nga atong subayo. Kay kini magdala og pakigdait, katagbawan ug kalipay isip usa ka sigurado nga resulta. Kung ibutang sa tawo ang ilang kaugalingon na diha sa insakto nga relasyon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagpaminaw sa pagtambag sa iyang pulong, makalikay sila sa dili mausa-usa nga mga kadaot ug makaagom og kalinaw ug katagbawan nga magahatag sa kinabuhi ug kalipay imbis nga palas-anon. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among Amahan nga balaan nga naa sa langit, nga nahigugma kanamo, among gipasalamatan ang imong grasya, imong kaluoy ni kanamo Ginoo, tungod kay niining adlaw, niining takna sa kabuntagon. Ikaw naghatag kanamo og pagpahimangno mahitungod sa unsa Ginoo kaimportante ang magkinabuhi nga uyon sa imuha nga pagkinabuhi samtang ang anak kaniya sa yuta. Salamat kayo sa pagpahinumdum ka namo niining taknaa nga importante kayo nga among mga ngabil, among ang ugnan ug amo ang itim aron nga
ang tanan nga magagula sa among mga baba magahatag lamang og mga pulo nga makapaayo sa amo ang mga kasing-kasing ug kinabuhi. Tugoti ug tabangi kami nga magkinabuhi nga malipayon, magkinabuhi nga adunay daghan nga mga higala tungod kay ikaw nagiguban ka namo. Tugoti kami nga kaming tanan magkinabuhi nga mahimo nga maandam namo ang among kasing-kasing o maandam nimo ang among kasing-kasing o hunahuna, maandam nimo ang among mga pamatasan sa pamatasan nga mahiuyon din sa langit. Ubani kami karong adlaw ug giyahi kaming tanan among ginaampo ginapangayo sa pangalan ni Hesus nga bugtong